Gutuman ako ron ay. Init pa jud kining panahon na ba? Unsa may akong may buhaton karon na? Ang daghan man ng tao diha. Gara-gara gyud sa akong lugar ba no? Saba pa kay ni mga ginsa man mga buangan eh. Ngita magpangkilawon eh portira bang gutuma. Kilawon jud ni sila ron. May gaaso. So pag nang gaaso di akong doolon be. Ano lami kini tanan. Hala baboy gatuyok-tuyok. Ako ra ba usasaw mo kay kauban na ning kalakihan eh. Pero ay lang tabalaka kay kati baboy. Lami kinang babuya ba. Karon lang ng babuya na nila. Kabalon ako. Magkaroy kahoy dahil ko para makaduol ko diya ba kayo lami ilang gi-shot nga red horse. Itak kahoy at kahoy. Uy, kita maning kahoy. Sakto gini ba ako nang ihatod dito kay mura mag kawaton man guning kahoyan niya nindot man ganit na sakto kay pang sugnod. Last beer. Sakto ay tawag. Ako na pag-bet para daghan ba para malipay puto sila kay para makainom ko sa red horse sa lechon. Karning duha bro ay. Makatabang gini ba? Gusto. Nako. Kahoy. Duol-duol ay gigas galechon. Lami jud kini sanan apay beer nga bugnaw kay sanan init king panahon sakto kay sanan. Maulaw man ko pero asa ra man ang kaulaw og gigutom ta kailangan ginato na pangitaag paagi. Malagdag kang tao kaya ra kay nako ni. Nakadala na kong kahoy. Okay ra kay ni. Grabe ning magkikita dire. Wala jud kay mutabang jud dire og ganang sig pangawalag kahoy jud unta. Wala oy. Tanawal niya ning mga bata. Muari naman niya maluto na. Ang bata ko kay anak ng bata. Ay unta ba mo tabang unta. Kamo sa ta mo. Hununa wa kapay tag limnon. Grabe po dili lang pong tan-aw ra pod. Siya tsaka Init mo no? Onto boss. Uy, para sa ora. Para kuan boy kahoy boss papay man na lang makatabang kay no. Mura maglami-lami na boss. Nya pwede mong ginom. Kami May ko lang magkinala makatabang ba? kay hapit na ni maluto klaro kayo nakatimaho kag aso kay murag mutumot ba ning inasal ko. Abo na kahoy nimo kailangan na ni idugang gyud ni. Ning kahoya. Dili ko na Di na ginawa dalaghang yo boss. ano pa sa ganina pa. Napay daghang kahoy dato buso Oh, daghang Tanawa ba nga ni abo na imong kahoy kung kana imong isugod no hinay mo kasi kay mito man na gabok pa gyud. dili. Kay murag makansi pug ani pod kay imong kahoy baligista niya mo ko siguro mo jud mo kulot sa litson mga tripod og 2 kilo ba. Lamias lang iinom mo nya. Imong pagkalami ayud ano. Rimar. Kumain ba mga choy? Lamias yang iinom ay. Pagkadaluan ni mga tawhana di makabalo. Grabe boss, imo pa manggisimang dito boss, mura mag uhaw ni sige boss, pinagid ni magwanta. Ay, atay uhaw naman kayo, di mo ko gihitagayan. Walang kasunod tagay sa klawon, jud ka diretso. Yo. Grabe ning tao nga dili kayo hinabangon ba. Murag ako pamina murag uhaw na kayo. Nagdala lang og kahoy dire nga duha ka bangan para lang makaari dire hapit naman na uno na kondisyon gonya.
napay akong tagay sa kuang amigo, iya pang gisaklaw. Pero sige lang eh. Okay na kay okasyon mo sad. Kitsa man tahanan na saag mo na. Lamias lechon ay. Tabangan ako tuyok, bipulihan ako para makapuntos ko ba para baan na to kalagunot ng agi di pa ni maasi-asi lang mga hikay dahil kay mga pinapaka po nilang tirada ba. So di po ni maasi-asi ron kasi na tuyok ilambos mo ko na ko sa atong nay kasagingan ton. Makalagot na yung lahat kay na hangol kay tagay. Nya, napay tigtuyok ko galuya. Ako nang kwaon rin nilang tigtuyok di ako ng pulihan. Gutom na ra ba kayo? Boss, ako'y puli boss si boss. Kay mura mag-haggard na kay na imong naong ba? No, mura na kagipupras nga gipugon. Ay puli dati. Awa dia. Tuntuan. Arang-arang murag makakaon na gyud kaning tirada nako ba. Tuyok ginagmay kaon dinag ko. Busog. Lamia ay magpangaladok ng punta. Burma pa lang ginidaan kalagunot na kay burma ba di ko ni masi-asi gid tinuora. Awang usaw. Nihirit yun. Shout out dego sa akong anak kana sa Tanhay Negros karon. Shout out. Kanang sa ako ang igsoon sa akong asawa nga si Jonami Velasco. O labi na sa akong asawa nga mao'y nagmaniho sa Butong Lamaw karon. Ya. Shout out. Sa kay nag-celebrate mi sa kuwang papa nga birthday karon. Shout out. Shoutout ko ni Kuya Wilbert Alcalos og ni Ate Hazel Ricardel. Shout out Boss Wilbert. Og shout out ko diay ni Alma Abero og ni Jomar Abero og shout out ko ni Silvano Domingo. Og shout out ko siyang asawa nga si Anadel Apipi Silvano. Apepe Silvano og siyang anak nga si Joy Joy Apipi. Joy Apepe Silvano. Og shout out ko sa kong mga kahigalaan no. Og si Mga kulisa og mga kalodi paki-support sa Oy, mga- sa isa among pa diay. video, ha. Shout out dego sa kuwang kaliwat sa akong asawa nga nasa Maynila karon sa Taguig. Shout out. Lukay-lukay. Lokay-lokay, kauban sa Lukay-lukay, pasensya na, wala ko kaila sa mga ngalan, sa apelido lang, lukay-lukay. Akong asawa si Sheila Velasco, anak ni Boboy Velasco. Shout out. Shout out. Shout out mi na Richard Macasero sa Macasero family from Richard. Og shout out mi sa Macasero out, Boss family Richard. from Roy Jones. Og shout out mi sa akong ginikanan sa pamilya no tanan-tanan. Sa Ricardo family, shout out ko kumusta tanan. Og thank you. Shoutout Benedict Silvano, Amping Kanunay Benedict. I love you all. I love you all. Okay, salamat po sa Tanang Team Kulisaw. Shout out sa Tanang Team Kulisaw. Salamat po sa nag-celebrate karon na-invite me. So, thank you Team Kulisaw. Shout out po Samuel Recabo Senior. Ayan, happy birthday.